Pre-trial proceeding batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa kasong Crimes Against Humanity dito sa nasod sa The Netherlands, himuon alas 9 karong gabi, oras sa Pilipinas. Anang report ni Nico Sereno. Ikaatubang ni FPRRD ang tulo ka mga babaeng huwes sa ICC alas 9 karong gabi, oras sa Pilipinas. Ang kaso nga iyang giatubang nunot sa anti-drug campaign ubos sa iyang administrasyon. Subay sa kagustuhan ni Duterte, i-represent siya sa iyang kanhi Executive Secretary Salvador Medialdea ug sa Office of Public Counsel for Defense. Matod ni Jaja, supporter ni Duterte nga atuan nagtrabaho sa The Hague nga nangandam na sab sila sa pagpakita og suporta sa mga Pinoy nga anaa sa The Netherlands. Samtang gidagsa ang gihimong prayer rally sa mga supporters sa kanhi presidente kagabi. Sa grounds sa Mandaue City Hall ug Heritage Plaza gihimo ang kalihukan nga gitambungan sa gatusan ka mga tawo. Nahimong emosyonal ang uban nga mihandom sa nadangatan sa kanhi presidente ug padayon nga nagampo sa iyang maayong panglawas. Mihimog interfaith prayer sa dapit aron ipangaliya ang kanhi leader sa nasod. Dungan sa panghinaot nga madala siya balik dinhi sa Pilipinas. Gikalipay sa mga nag-organisar nga hakbang nang maisog ang pagpakita sa suporta sa mga tao ug pagpadayag sa sentimiento nila sa mga panghitabo karon sa nasod. Panggawas mo, ipakita kung kinsa ang tinuod nga agalon sa Pilipinas because all government authority resides in the people. We believe in the power of the people, not the people in power. Nico Sereno, Balitang Bisdak.